Diya nga kun, wa pa nimo sabunin na. Ambot nimo Ate Esther. Hey! My morning. Hey! Yan buntag. Lovebirds ni kayo nga buntag guys. Lovebirds. Ano ko nga lovebirds? Lovebirds ni kayo sa buntag guys. Lovebirds na ako. Kailangan na ni mahimo ron mo tagaron. Ana ba, hikay? Ana lang. Para lang kasimple. No? Diba? Ito bang hi po there sa akong vlog. Hi. What's up guys? Morning. Sound good eh? Hi vlog. Hi vlog ko nung hi vlog. Hi vlog ba? Hi vlog. Good morning guys. Muna yato trabaho ron sa buntag no. Ay kay tag pumahaw. Ay atong estudyante nag-usap po rin kayo mata ni atong estudyante. Atong estudyante guys oh. Ito yung dugo ko yung magkargo alam ko na. Itaw siya guys sayo ni siyang mata pero log. Ha? Ano lang, simple lang ni guys. Pero muna trabaho na to. Tuan na to si Mrs. og ibaw nun di man na siya mamahaw tambaw no sa kabuk isda niya amo aso daan paksiw cara alright baon so ano lang simple usap po to eh usap po nilabas sa'yo. Ay, pwede. Ay, nalagyan mo pagkuhan diya ako. Ay, nasako man day. Ay, suko-suko day. Ay, suko-suko neng. Ay, suko-suko neng. Ay, suko-suko. Eh, tiwasan lang tali na itong hikay nga itong pamahaw. Para maka-abli na po sa opisina. Gasi, sabon eh. Sabon eh. Gusto mo nang gisuda ng imong kuwan, oy? Unsa na ba ni? Ang pa naman eh nga. Unsa na ba, oy? Sabon. Pag sabunin ng mga plato na isod diya sa kuwan. Diya sa sod anang sinina. Imong hugas kayo nga makuan malimpyo imong mga plato kay ikaw ra bay magsige gamit na imong mga plato kanay imong baso ikaw mo gamit dapat limpyuhan nakaw magkaon hugasan hindi kay ibutang lang nimo no hugasi sabon eh sabon na wa pa na sabon eh ha kuman na sabon eh lubot o sige hugasin lang dapat sa may lubutan ang imong plato hindi kay sa babaw lang sa likod ba sila mao ana o di taw na hugaw o pag trabaho tapos kare panaksan ang baso kadaghanan na ikaw ra ati karaming baso imong gikuan pangbinlan lang kanako baso diha nga kun wa pa nimo sabunin na. Ambot nimo Ate Esther. Hala, diha. Sabunin na ha, sabunin. Dara ay na lang pagabli. Dara kay nahagbong. Na. Di pa siya. Pagkuha ka na ko siya. Uli. Na ikaw ukit na imong tambal kay para makamao. Okay. Sana imong tambal? Respiridon o bipiridin. Tambal na nimo kaning respiridon para siya di na ka magsigigyaw-yaw no. Oh, di ba kaning bipiridin para di ka magsiglaway. Oh, nailaway imong kuan no, mag-ilis ro na imong sinina ati, pag-ilis lakaw. Pag-ilis dia, nang imong sinina lakaw. Pag-ilis anay.
katong gi kuan mo karaw bagong linabhan no na